بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsa ko, sabab ko madakla mga ginawa agu mga lulot, piyangan niran na mausay agyang kaiya anto na ititwa kamamataani si ko kabenar kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang mga umatian ikasuat kita no Allah subhanahu wa ta'ala agu kisungkad tano si ko titwa ndauan o nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagi sabab apiapan na tantud na madakal sugal baktano na piangilayan tano sa kiti misngit tano ro nagyang kaya bendingan kagiya ayamata nagyang kaya bendingan na importante mambuaya nagu kailangan apaman nakasabutan tano piya-piya o anto na uno ni unto lakip pentag tano ko nabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikasu atar kita no Allah ipakasurga tano agu kisungkad tano sa giyang kutuwa titwa tunay ni ba na nakwan ikasusuat ko nabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam agia so nabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam na paparatian tanong ada tanong niyan din ganati ya ummat yan udan yan rakita no malengan-lengan alanguan na uki tay pakasurga tanong ded na bar kita no pindilingan pindelunganan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dabar kita no pindilunganan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sikulanguan na uki tay pakasurga tanong inusay niyan ko mga sahaba sulangan na kita pakasurga tanong na inusayp man ng mga sahaba si kung mga tabi'in na inusayp man ng mga tabi'in si kung mga tabi'ut tabi'in na tama sa minira o tarkita no iman to nasabab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siya piyang sagiyang kaya ummatian sa ubatan no madidig na sagiyang kutuwa din niyang panakawapat na piya kasanasanan yan piya kasanasanan yan at tigil na amay ka may pus kami may pus ako may pus sa mga sahaba nagkaedin sumiya kadak-dakala kasusupa ka na paman nagkabergang anudin kami kadak-dakala kasusupa ka nantunay suwan tanong ay pisinaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adita no kakededeg amay ka makadakal din nagyang kaya paman na kasusupa ka pengira so sa kepakayan ada dia pengira so sa bala dia kepakai nanto no nan pisenar kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tina fa'alaikum bisunnati kapdip digan beti Rasulullah na pangi meleni so sunnatakan uban yu belaga so okitakan wa sunnatal khulafa ar-rasyidin agus so okitong mga khulafa ar-rasyidin so pata khalifah al-mahdiyina min ba'di kasira ni miya turu ko orianakan dairan na malagna pamakasila ya suwagama ko orianakan ini sumpatum no Rasulullah addu alaiha bin nawajid kakabeniron sa mga prangisan ni watigu Rasulullah baniyo pangimaliniyo sa sunnatakan natigu Rasulullah baniyo belaga kagiyang kanan na po kataling umaamasa penda kalonso di kasupa-supa na margendo baniyo matendu ando ni riba to ando ni untulon na ayabu akatenduan ni runna din yung belaga susunat na ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
na urian na piya ka rin Rasulullah wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Kapedi-pedi kan buti Rasulullah. Manong ta pa man kaya pa kita Rasulullah sa giyong kuta insanan yar kita no. Kapiti ni susunatan. Kapiti ni susunat mga khulafaur rasyidin. Kasigurado na di kanu kedede. Kakabeniron sa mga perangisan niyo. Okay. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Panang gila niyo din sa pamangibago. Way basta pamangibago ada damang gulaw la kumasakan. Apa de kuagama. Damang gulaw lang mga sahaba. Apa de kuagama. Kalangu-languan apa mangibago fa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Kamata na ti Rasulullah langu na kibago na bid'ah. Ini tungkir kuagama. Wa kulla bid'atin dalalah. Langu-languan ini tungkir kuagama. Pimbabago kuagama ada kan pangendoon, da kan umitenan, da kan umitenan ng mga sahaba nakadidegan. Samanan mangori panu Allah subhanahu wa ta'ala na masakit agi ang kaya paman na kaya paka ilu-tilu taon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ubatano belaga sunduan Rasulullah. Na imiyaw masumasa, giyang kaya masa tanimat na ginan imapipikir Rasulullah amasa akedin sumada kalakap suran surang na kebergan sutaw. Oy. Nalagid na nga magagdam tanong. Nya kada alap ka nagtanong mga bangsa tanong kaya bergangamid na kaya hindi kami pagunot. Na hey uri pan wallah pagariyakan bubayakan. Basta di nga belagan so hadis Rasulullah. Di nga belagan so mga sahabat Rasulullah. Di kad madede. Di kad madede. Upungap man ay malagna na aya kapagagamang ka nakapagaidul aya kapagamang ka na samadakal apya ribat nanamya bilasa ka kana bagin ni dewan Rasulullah nya karaya dagagiyang utan dewan Rasulullah aya pengimbelantan aya kekebendan na susunod Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na oriananan na napagaluin tanu siya giyang kainal yung mga ulama asapulo tima na betad kabnar katanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Paganer nagyang kuto al-imanu bihi sallallahu alaihi wasallam. Pagana ya kabnar katanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na paratiyaan tanu sa tarut tupad na paratiya. Sa mata-mata anas kanyan na sugu apung ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mata-mata anas kanyan na sulangwan udin yan ditiroon na paled no wahya pun si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil na buong kapamuka. Basta tiru nu Rasulullah apisak si anu mga sahaba hadith sahih asusana diyan na untol kana buad na misa saugo na mga bukag kana ubad na misa saugo na mga tawa di katawan ka hadith sahih ay malagna katawa sukya pa kapun yang ku Rasulullah na miyaka tapas mga sahaba na miyaka tapas mga tabi na miyaka tapas mga tabi'ut tabi'in na malagna kilala agyang kutang mga tao akyaw kita nagyang kuto hadith nagitip mutun sa hadith as-sahih gupon so hadith na kasangian sa dikatawan na tao ang tao to na hadith pa mana magpamimikiran ay malagna kana ba pura hadith Rasulullah kaya sangian sa tawa dikatawan nino ka pa man kusay tanubunan na gitu po ang tetiktan pagang paganay kabdar katano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na paratian tano sa tarutupad aparatiya lagi dong takatiron wallah subhanahu wa ta'ala fa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna paratian niyo so Allah subhanahu wa ta'ala nagu paratian niyo susugu yan asun nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagu sunur gusto sinda waginan sa Quran ini turunami nasamanan na ini paliugat kita no mga umatian aparatian tanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asadin sa kapantaga na kapatay di matitima na paratian yang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku urian ukiyaw sayaw no mga ulama na miya kafir miya kaliw ka agama Islam basta di nga paratian sa Rasulullah sa tarutop way di nga di pamaawingan sa mga katiruyan na nadili kadua ikadua kabenar kita nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mahabbatuhu sallallahu alaihi wasallam kabebayaan tano
sunabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabnar kita no nan Rasulullah akabubayaan tano sunabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagiang kuto akabubayatan ron na ded na unaan yan ay bu unaan na sa Allah subhanahu wa ta'ala apya sa mga pamilya tano na sobraw suka pagkubayatan no ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa aya kakububaitan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pakadar pa ang tanong kudar pa yan. Kena ba tanong ay malag na pagang kuba. Tanong ni mapipikir tanong sa giyan na nakapakadar pa ang tanong ko Rasulullah kudar pa yan. Ay malag na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sugu wallah abduhu wa rasuluh. Sugu iyan naguri pa niyan. Na purati ang tanong kububayan tanong sa sabab sa sakan niyan na sugu wallah guri pa niyan. Naubatan no kububaya isabatan no pakasubra sabatan no iprapang ko Allah subhanahu wa ta'ala sa ayam alagna na baygiraan na mga panganintano pumangnitano sarila na basita no pumangni ko Rasulullah sarila kadi kapakay aso Rasulullah na kanaba niyang kadato so kapririla kakadato na no Allah subhanahu wa ta'ala o pa maka ayak kakububay nga ko Rasulullah na ipalawan ka ko Allah na miya ribat ka miya dusa ka miya kapanakuto ka na diyan ang kububayan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana bagyan ni isusugo Rasulullah aka kububaytan ron ay panakututan ko Allah subhanahu wa ta'ala ka aya ikasuat terkitan Rasulullah aka kububaytan ron ay kasusuat wala nagyang kuto aka penggelbekatan si iko mga sunnan yan way giyang kuto aka kububaytan si iko agama aminitalinguman yan sa malag na deebatan ron pakalawan na agama suku kuman amin italing umanen asu Quran na daabatan rum pakalawan ako kuman. Agian ni titu abubayatan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iti sabab pa Allah subhanahu wa ta'ala na pitiro yan atin na qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين يعني دليل واجب أقابو بيان تنو رسول الله صلى الله عليه وسلم sadika pakayo beud na pakalawan tanu ko bebayat tanu ko Rasulullah inun tabusu Allah subhanahu wa ta'ala binang taabasa tanu ay sa aya bubaya ko Rasulullah na ditano supakan. So ini sapar ini sapar tano sa ginawa tano. So ini suguyan nagyuti pong galabakan tano. Ikatlo, nagyang kutuwa ta'atuhu sallallahu alaihi wasallam. Nagyang kutuwa kapagunutit tano ko Rasulullah. Kailangan kabenar tano Rasulullah kaunutan tano. Sa taro tupad na kapangungunutan. Basta tiro no Rasulullah agi na simba na penggalabakan tano. Basta denggelebak ka Rasulullah asimba na ditano penggelebak. Oway. Kaso Rasulullah na taaba sa tano da ipa ka surga tano banira ka tano kaya ka manutuna banyan da aluya. Oway. Nakana ubas sa katani pemimikiran sa malag na penggelebak tano ipa ka surga tano. Kaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piya gusen yan langon. Kung mga sahaba agi na sukmutang tano sa hadith langon na miya tiro Rasulullah, langon na miyang galibak ko Rasulullah, langon na takarir, giyang kuta, pamana, mga kukuman, amiyay layo Rasulullah, na udi na iniisaon na daapit tiro iyan, dan yung tiro ay diyan ang kapakay na, din yung tiro ay kapakayanan, nagitip tiro na tigong mga ulama, ul-usul, ul-hadith, udi na mustalahul hadith, takarir, na ay malag na kailangan na maparati at tanunan. Kaunutan tanurun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May kay barat na di nga pagunutan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da pa kay dagyang kutuwa di nga dikipilalisan sa malagnap kabubayan ka sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikapat akabenar kita no Rasulullah na mutaba'atuhu sallallahu alaihi wasallam. Giyang kutuwa kasung kadatano si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa malagna sungkad tano sa din sa inikidian yan kusimban ay tano ngulawlaan kana batano ay malagna pembubu. Uway berarti pa man na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na piyang daw tanong niya na ayang buti ang tanong ko kapro ko tado na subhana rabbiyal azim ginini pang daw niya tanong di ka pa kayo buti ka ayang buti ang sagyan ka na nakapro na suratul Baqarah kaya pa man na niya kapiya ka Quran
Ito na karate ang butian ang sagyang kana nakaprowak na suratul Baqarah. Di ang butian na subhana rabbil azim. Mas map ya suratul Baqarah di nga na surah na tumba subhana rabbil azim. At isa man ito na mapasang di surah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang daw ko Rasulullah yang butian na kasakaproko kana subhana rabbil azim. At tiga-tiga yang butian na suratul Baqarah. Kamas malay balas kung man sa timan na batang na nasapulo mapya. Yutip tero na mutaba'ah. Oy. Yutip tero na pa mutaba'ah. Maulada na niyo sayan na sar ka po makapagitan sa mga ito ibarat kaantanop kesabuti piya. Anto na mga kabenaratan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay katirwala naging utatinawat tabi'uhu la'allakum tahtadun. Unutin yung watiku Allah subhanahu wa ta'ala so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka nga maturo. Oy. Ang ano maturo. Gupuni unuti so Rasulullah na miya turo kano. Anto na yung mafhumul mukhalafa at yung mga ulama. Gupun tano di unuti so Rasulullah na miya didigtan. Gito yung malag na mafhumul mukhalafa. Yung takatiru Allah subhanahu wa ta'ala unutin yung so Rasulullah ka ang ano maturo. Na udi ni unuti na miya didigtan. Ada man nakatir Rasulullah at tigina kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Langon-langon at tigu Rasulullah ang mga umatak na palad pa kasul sa surga inun tabu sa tao asyang kaya no ba makasul sa surga. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah. Tigu mga sahaba ya Rasulullah antay pa mana siyang kasabas makasul ko surga. Tinaman ata'ani dakhala al-jannah. Sa unutan ako niyan napakasul ko surga. Wa man asani faqad aba. Nasa tigu Rasulullah sa sangkaan ako niyan nagina ni mga tao siyang kaya no ba makasurga. Na malo ni mga gagaan nakaparaditan tumalakaw sartan ako oras Ika-5 na al-iqtida'u bihi sallallahu alaihi wasallam. Nagyan kay al-iqtida nagyan so paman naditan di kapanan ni ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Penanay na tanong Rasulullah kukakan, kasimbayang, api atong na mga galibaktan na pinaguntaman ng tanong, kapan na yan ang tanong so ini kidiyo no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Away. Ikanam nagyan ko tatawqiruhu sallallahu alaihi wasallam. Giyan ko tuwa kasasla-sla at tanong ko nabita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa silaan tanong surabit nabita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa di ke pa kayo ba tanong di pagukepu pa. Away. Na aya miya kalala sila tanong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ubat ano pagkatempuy. Sa apya sudah niya matero napake petero tanoron. Apya sudah niya magalebag napake panggalebak tanoron. Oy. Kapa man nakiada ang tanong sa respekto ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ame kagina ni maswa iyan apegang ko bentano. Oy. Ay malagna di ka pa kayo batano di pananay ito sumangandawan no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino pan matero Rasulullah ka piura ka kagya ka man to nandawan agama. Na api aya ka pipikiran kaon na naditerima ano puso ka kaagyo pa man nakapakaya sa kana malubay kay paratya udi na dapat lang ka wagama kaya bupugunutan na ka nagyang ko to napsuhawa ka gyang ko to tradisyon na kaya gugunawan ka masusurang yan so ndawan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ka pa kayo ba nga di pagito ito Away. So nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apya si ko masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siya para na wallahu ba puro na laga mo mga tao si ko Rasulullah ubera no pamadi nani ba pananaluis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dagdagan takatir wallahu subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Pamana ini sa para Allah subhanahu wa ta'ala kung mga sahabat yan au batano puro na bayran puro na lagamirang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sa katano na agi kaya dalungan kita no sa Rasulullah na aya bunta lakip kipuro lagam tano ko Rasulullah nagyang ko tuwa ay malagna ditano terima nagyang ko to mga nduwan yan. Udi da ditaro di pakitero so dene matero. Nananapananggilan tanunan. Ikapito akabnar katano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ta'zimu sya'nuhu sallallahu alaihi wasallam. Yang ko to akapupendatano si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pananggilan tanu ubeed na mi pupakaito tanu kun nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusto mga sahabat yan, gusto ay malagna mga pamilya niyan. Pamana
ginan na kailangan na masisiyap tanunan au batanu di mapagkupkup sa nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawalom na ujubu nushi lahu sallallahu alaihi wasallam. Giyan ko to pamana patut aya ditanu di kapabagusyata. Nagiyan ko to pamana wasiat makapupasud si ko wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gina na pamay ditanu di kambabagaya sa musawir ko agamatan o agama Islam tunay ni ba makapupasud si kundo wa Rasulullah sallam. Ilay daw takiatir o Rasulullah ad-dinu nasiha. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa likitabihi wa li rasulihi. Tama sa gyung kapus sa gyung hadith Rasulullah. Ama lag nagyang kay agamatan wa agama Islam at Rasulullah na agama niya kapamagusyata. Na pagusayin tanong sa agama Islam na makapupasud ko Quran, makapupasud ko hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagian ano pa may kabnar katan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kung nabay malagna sa kay di mangantang sa kagya ka manutun na ipag-interpret ka kuwagama. Owa. Apia de matiru Rasulullah na dingo dipakitiru apiak na begiti inip maanaw Rasulullah sa giyang kota katawan tan lagi kaya mga ahadith na ad na mga sababul urud ay malag na sa mga hadith Rasulullah na igirami aluin na ad na mga sabab paki aluyan yan nun. Kenapa na banga hindi pa naragi sa akal na sa kepikir ka na nga ditiro na gina ni mapipikiron ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ika-10 gimuri-puri nagyan ko to kapselawat itano ko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ko ta kapselawat itano ron sa emalag na de na matatendua darpa. Oy asar ka di sa mga kuan na mga resika darpa. Na so kapselawat itano ron na kailangan na sa sakap keto si tanoron. Muuntu tano tomitindig tano magigatano ay panigirap kenegtano so ingaran yan pamana mi aluir katano sa lakaor kitano andi ka nagang ako ingaran no Rasulullah na panggiraw ka sallallahu alaihi wasallam malagnap sila watan tano guigira alungan na Jumaat ay malalalag na hindi sugu Rasulullah yang ko takapupakadala ko salawat igira alungan na Jumaat nagina ni mga kabnar katano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inutanwa ya pugalo ya kayon takabasatan wa kagiad sabagi pendedegniran so usayan ko agama na tigira na kagi kiya kwan da babairang Rasulullah kagi kiya mana na kateno setan wag yang kaya mga kabnar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa katano na so ditanu di kambetum kapembentugan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na didna parpay oy gagawi idaundo na andi ni kaya nagatan ako yung ngaran niyan andi kaya pikiratan ro miya kasalawat tano andi kaya mau Jumaat na miya pakadakal tano salawat ano man ikaptiro ono sa bagisa pa man ditanop kababayan sunna bitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam oriana na nakagya miya litan nga na sapulo tunay ni ba mga kabnar katano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na itunduk tanor na giyang kutuwa kuan atik tanoa anton na ni titu masusu ang akap maulidan nabi pamana na tanto na miya karabung istoryaon katama sa pamana so sa begin na panganeked na nga mga syaitan oy ay akong di masusuat sa nga maulidan nabi na syaitan oy na ito na indirect na ditato natin mapipikiriran ditakatan no bera mapipikir sa mga sahaba ang mga syaitan kagiyos to na umbati atano so history na ini pong kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya kaw maso mga sahaba miya kaw maso mga tabi'in miya kaw maso pataymam na din nabatan urong kebati ang maulidan nabi oy dabatan urong kebati so mga sahaba na miya bisi siran ka maulidan nabi dabatan kebati as Rasulullah na so miya kapiraragun sa Rasulullah sa dunia oy miya kasubra ng 10 ragun. Oh, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa man miya kasubra ng 10 ragun na din na imatiru akwan. Mga sahabat tak na preparadukan wa maulidan nabi kan. Baka dud na ikwan. Tatantangan na miya mas maulidan nabi na dakano pa man di. Miya ka sobra ng 10 ragun. So Rasulullah sang kay dunia. Na ino aya da batanu kebati sa mga kitaba. Miya bisi sa mga sahaba kawan piyakap maulidan nabi sila no Rasulullah piya mandian dira na Masjid Nabawi piya mandian nga mga karsada kawan mga karsada sa Madinah kami yung masumaulidan nabi ti pamabsay na adna miya kalala asimba na miya lapas Rasulullah miya lapas mga sahaba
Na may pos masu Rasulullah, na may ako masu mga sahaba. Gato sa na mga sahaba, ngibu ang mga sahaba. Nati pa man na detanud man nagi so Umar na sumiyong bali sa magato saunta, kamaulidan Nabi. Detanud mabatiya isu Abu Bakar na sumiyong bali sa 2,000 kambing, kamaulidan Nabi. Ana namin ni bugwig yang kaya mga ala ko ni kuan, mga ala paratya, mga ala paninindig ko Rasulullah na kuan. Di pete man nga maulidan Nabi. Paman nagiti pa kaysya. Na, yan kay maulidan Nabi na ito na kiad na Kaagya pa man na dam adeng gumasaw Rasulullah, dam adeng gumasaw mga sahaba, dam adeng ko mga tabi'in, miyakaw maso patay imam, nalakatan niyo nga na mga kitabu patay imam Shafi'i, so Abu Hanifa, so Imam Shafi'i, so Imam Malik, so Imam Ahmad, apiyad so sagpik akatiro, uban ni rumabatiya, katiso ko kumano maulidan Nabi, sunnah. At iyo pa, manana na batano mga alay sa buto agama, adi so patay imam. Batano mga alay pa paninindig ko agama, adi so mga sahaba. Adairan na maaloy pa, manana kailangan na mabisi-bisita no ka maulidan Nabi. Nagyan kay maulidan Nabi, na ayak kiya adna taagi damad, pamna, kiyaw pakatan na ya. Api ang adi mamaulidan Nabi na isinyo kiran. Miya kapira makap maulidan Nabi so Abu Bakar, da bera maptiro. Miya kapira makap maulidan Nabi so Umar, da bera maptiro. Miya kapira makap maulidan Nabi so Imam Shafi'i, so Imam Ahmad, so Imam Malik, da bera maptiro. So malagda kaya day ni maadun ko quruna thalatha al-mufaddala. Nandi ni miadun, ayaki adna ina siiko awakhirul qarnir rabi'. Pamana miya ka sobra ng patagatos rawon na kay po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagubong baad na nga maulidan Nabi. Aya miya din si ina so mga Ubaydiyun. Yang kaya mga Ubaydiyun na pinimpilitiran so Fatimiyun. Gawin na ka na ba silang pura makagya ka matuna bayram kububay so ahlul bayt. Kagyan kaya mga Ubaydiyun na aya titu agama mga tawai na si makapupungo mga Yahudi. Kaya kapita mga tawai makapupung sila sa Tunis. Si Ikuragun na 200 agusyaw pulo agupito ragun. Na ti asis sila nagyang kanan na Ubaydiyun si isa Tunis na natumiran spirsiran sa Masar. Si Ikuragun na 300 agu 60 agu 2 ragun 362 na tumiran spirsiran sa Masar na kiyan dito anayran na Masar. Oay. Na iniadri sila sa ginawairan na Fatimiyun o di na Alawiyun. Kapaman na para disiran kahalata sa giyang kutuwa karata ato na iniba na manhajirang kapagagama na pinimpilitiran sa mga pamilya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na si kiramini po nangakap maulidan Nabi. Oh. Nagyang kaya ka mga tao, gyang kaya mga Ubaydiyun na aya paganaya diran di islaslaan na su Ashura. Sa lagi dagyang kaya diro di kaslaslaan nga mga Shia. Kaya kagyan nga na mga Ubaydiyun na mga Shia apakasaliran ng mga Yahudi. Diran di sila nagyang kanan ato na iniba na Ashura. Diran di pamalian na lawas sila lagi nga prileta ng mga Shia. Diran di pangupak na uloyran gielekudiran diran di pamantulan. Na iniuman ni rano nagyang kutuwa diran di kasila asya ko kinibawat ang Ali, kinibawat ang Fatima, kinibawat ang Hasan Husain. Tama sa pamana ini raw tagyang kutuwa mga hafalat. Diran di kapilimulimu da kinilalayran o pamapang da biyaliran ng mga okasyoniran na ini raw sa 20 agupito okasyon. Na para mainganiran so sabagi ang mga awam, ang mga ahlusud na wal jamaa na ini yung maniranon so kinimbawatan ko nabita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yung maniran, yung mantanuro na nga maulidan Nabi. Kanta na may pagpada nga mga sunna, adiran mo buka tao na ito na pura sunna. Oy, na yuto, ay malag na, yan ay kaya po ni sa giyang kaya maulidan Nabi. Oy. Nagyang kaya mga Ubaydiyun, na may nagipo nagyang kaya kadatuiran kaya kini Ubaydullah al-Mahdi. Nagyang kung takaba sa tanwa, giyain na mga Shia, apakasaliran ng mga Yahudi, apiagi ginaweran na piyaki pangintuhan niran si kumadaklat sa giyang kuto kadadatuiran.
Oy. Nagi sila ni kaya po na sa giyang kaiyakuan. Ito na ini ba? Maulidan Nabi. Nagyang kaya maulidan Nabi, mga uripan wa Allah subhanahu wa ta'ala, na miyang usur na nga maulidan Nabi. Uway, sabab sa giyang utaw pa man na kaya sila ni makandidato, giyang kaya mga Ubaydiyon, na naigiraso dato, na nasasuguan na di manggulawla. Na taman sa giyang kaya kap maulidan Nabi, na miyang admisiran sa mga unuriran, mga syuara, pamasir ka na mga unur, adiran di ipaka pamagidida, ni gira miyo mas maulidan Nabi, na nakaton yun na mga unuraya, lagi na nga mga unur tanusaran no. Agupon sira bantu yuda to, na apes di benar na diran di panaroon. Owan. Nagyang mo buong mga unur o mga Ubaydiyon, na miusura giyang kuto, adiran di kang bentug-betug ako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na minir o tadin sa kapan na kuto. Owan. Lagi dagyang kaya katiro na Ibn Hani al-Andalusi, igiram yung masumuli din Nabi na di ipakambayo kanya kiiniyakuan Muizzuddin al-Muizzu li dinillah apade ako mga dato mga Ubaydiyon nato na mga bayok ya kiiniyakuan Ibn Hani al-Andalusi ang mga bantug-bantug niya ko Rasulullah amiya ka subra tina ma syi'ta la ma syi'ta la ma sya'atil aqdar ma syi'ta la ma sya'atil aqdar fahkum fa antal wahidul qahhar walakal jawaril munsya'ati muwakhira tajri bi amrika war riyahu rakha'u. Yan ni mga unur sa giyang kuto masaw Ubaydiyun na adna babalo nila na mga patataro ira sa lalag ang mga unur na nakimubantug-bantugan nga sa Rasulullah na ira madadang ako suda to namugangan niyam sa perak na nagiya mi usura giyang kaya kapmentugan Rasulullah na ayat na ini betugiran surah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku pangkatan Allah subhanahu wa ta'ala fahkum ay anta fahkum fa anta al-wahidul qahhar atiga ki ini akwan Ibn Hani al-Andalusi yuti sabab pa sa mga ulama ahlus-sunnah wal jamaah na inira na ipsepar na giyang kaya maulidan Nabi kaagi siku history na may ilay surah radiyan miya kasilay din sa mawatan. Why? Miya kasilay din sa mawatan. Kapaman na miya kapanakutun sa bagi mga tao. Kasura Rasulullah na ini batugiran sa giyang kuto paman nakatutuhan ni. Na surah Rasulullah na ini sa parenanan. Why? Si sa giyang kaya paman na murya masa paman na kaya tatawor rin na kaya dibila pag giyang kaya ito na ini ba na kapmaulidan Nabi na sumanga Sufi yun na isa sila no pa maadumi uruk sa giyang kuto mini begak akap maulidan Nabi yung mga Ubaydiyun. Oy, na so mga Sufi na ini taro sila na giyang kuto akap maulidan Nabi ay inapuna na giyang kuto mga Ubaydiyun. Na namiya kaysa na siya niya Al-Busayri kilala niya pamanas kanin ni kirk sa giyang kuto Qasidatul Burda. Namiya kaysa na ngutakini surat niya sa giyang kaya Qasidatul Burda na napaganin niya na isurat na ini mialoy na nagyang kuto pananaron natin na famablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Yung takya tiruan niya sa kaya bentugan yung Rasulullah sa mialoy na bashar na daw to kasuat ng mga Sufi kaya rangitan sila sabi sa kanta miya pamula kira nagyang kuto akida sa Rasulullah na ipuro ira nagyang kuto pangkatan yan sa katutuhan ni na dira di kebebayro bayrab kenuga surah Rasulullah na bashar manusia na miya ta'dilat tigu bahasa Arab miya ribay siya ki niya Busair ya giyang kutoa burdan yan na miya alin yan nagyang kutoa pananaroon yan na miya kagirawatina maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim miya kwanin nagyang kutoa bashar kadito kebebayan ng mga Sufi Nagyanan, mitatawar nagyang kaya ito na iniba na kapmaulidan Nabi sa emalag na miusur nagyang kuto kap mbentugayran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taman sa iniraot sa giyang kuto pangkata nakatutuhan ni na mga unganan nagyang kaya kapmaulidan Nabi na inalip na kikin Abu Sayri sa giyang kuto burdan yan agyang kaya burda na isa yan pembetian ng mga Sufi gira maulidan Nabi yung tadi hindi pa magidayda oway pamakaditan ko bisto na mataw tanoron mamagidayda na iya ko bisto tanon no natiran ubatan no mabukuan di panik rito maulidan Nabi
Nagyuto, miyali panyaki ini akwan, al-Busayri yung tatina, aya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, inda hululil hadithil imami, fa inna min judika dunya wa darrataha, wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Hindi naman nga mga bantu-bantu girang Rasulullah, amiya kaliyod sa akwan, alad. Way amalag na sa Rasulullah na, biyaluira na sa kanya ni penapaat sa malag na sa kanya ni tunay ni ba na pagapasaniran sa alungan na Mori. Sa kanya ni ay malag na makagakapat makatatandingan sa giyang kutuam kulaw na sa alungan na Mori. Na pa man maraya gaso Allah subhanahu wa ta'ala na sa kanya bi malik yawmiddin. Da makatatandingan ko alungan na Mori arwar ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nan ande man kaptir wa no sabagi asura sulula na matatandingan yan sa walungan na Mori. Wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami. Ay malag na iniru peram sa Rasulullah sa ayad na ilmu Rasulullah na sadin sabi surat ko lawh mahfud agusan sa mini suratu qalam. Ay malag nagito sa ilmu Allah subhanahu wa ta'ala adikitan tal na piakisipatiram ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay malag na miya nubra gina ni miyaw nga ukap maulidan nabi amia nubra na may ito na kedibilap taman sa mini puro iran sa Rasulullah sa giyang kutuwa katutuhan ni. Apa man na ini sapar na nano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niya kapiran niya nanan masida. Apa man na ubo pa man ubas kanyan sila sa paman na bamitaralo. Oh, ini sapar na nano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na, uriyanan mga bangsa ko na diyan kaya maulidan nabi na inutan wa separ na guta kabasatan no as apia pansusabi natin na ni separ ni ayabu penggalbak nami sa nagiya ka punutulam ko kaya pagintaw Rasulullah ayabu penggalbak nami sa na napaman na mga simba kabatya sa Quran di inutan separ kaagigi na kiyaw kitan na ya asumaulidan nabi benda yang di sini bebantai na benda da bakar kanur se awai apa mana na di wallahu alam wa adna mi pilagi da arkanu sayyidin na sana rumeo ta ko kumaulidan nabi guani awai wata ako na wata ako ada ko pen makaso pa mana mamimikir nga ada ko makapangadi sang tawra sa marawi na gira ko na pumalalago sa pamikiran na kan ino mga di mga loksay bo pamamutinga awai pamanagiti pumalalago sa pamikiran na kan paganir na giyang kuto kabasatan o andi di ka kumo maulidan nabi na mabisid na dalmayngad kapagami kapmabis kapagami kadudul katiyati deda turug oway kapumagarwa kataw oway maulidan nabi oway na nasumanga madrasa mabuna mabisid oway mabisid sumanga madrasa ka maulidan nabi na isa ko makasunga ko sa Manila mira utak ko sa Manila, may liyak ng tapsuon ng mga Kristiyan kapangaruling. Tinalagi di siya yung masusuwa kung muli din na bigo ni. Pagda kami ko tarak, maruni kami na pagda kami ko tarak. Natatagon sa microphone nagyang ko to atrana na yun ni magidida. Sa nga na gina pembetian na nga na mga pamamaulid. Yan nabi. Way subhanallah. Milalanga ka pa na mga idida yun ni pamagidida. Tabas tatanaw di tanong ko bisto na ako. Nagbaton mabudi mata magidida. Na nadisunga lagi ang kutuwa kuwan sa utang microphone na makuma kami kung mga walay na at mabuawidan na miya lagi dupuyo udi na supaniyo na narumpo na gusupira gina ni kapmauli gina ni miya presultaw kapmaulidan nabi mababasa gawin na daturog at hindi kira ataw na may kapagalatris na manisan namin ni betad dahil nakasimin sa subo okay. Bilang-bilang na di makasimin sa subo na kendegak ng mga loks gi pamana dili ka duron kendegak ng mga loks ang mga parateran sa giyang kutakap maulidan nabi tigiran asura sulullah na sa kanya ni nur sa kanya naman isindo wala sang adunia okay nagina na mga akidanan agiyang kaiyang mga sufi akida agiyang kaya mga Shia ay malagda piyakapan niya rupayran sa Allah subhanahu wa ta'ala ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam giti mituturo agi ang kuta parate yung mga loks ay malag na so kung Rasulullah na sa kanya ni sindo wallah sa giyang kay dunia sa kanya ni kuha
pamakwa na miyakabayan suwala sang kayo na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tama sa kendaga kung panay ako mga lok sa giyang tatira na laman natira nurak inuto di pa kapagataga giyang kaya lumalabaw wag giyang akuan giyang lalabaw wag giyang tuturo. Ani ka gira mo asyhadu an la ilaha illallah na asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dekatan na ko na tigira nurak. Kagisu Allah taala nagisu Rasulullah asistan yan. Oh. Nagina na mga akidanan miyaw nga agi ang kaya pamanakap maulidan Nabi. Oh. Ada mana ya pamana ditanu si kisaparn. Aw pamana kapan ako to? Koreanon. Oh. Kapamana miya kasagid tanurong saranaw. Alhamdulillah miya ka umaso mga ulama aawidan niran sulina nga ilmu linangan dewan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na minitapal la kagiyang kanan laydan na ng mga galbaw. Oh. Dindi maulidan Nabi tawayan na kuan. Di psisambayang matangap kelpas waktu na did na kuan. Na mapitap man na timu-timu ataw. Oy, timu-timu ataw sang tadarpa. Na nakibibitin sa mga mamis, mga dudul, mga amik. Oy. Sa Romeo Chis, kanwa di sidi bubantay na so lagi daano sa idid na kapakay Romeo ta kanu si. Bibitin ang ta mga amik. Na pembetian ang utawa tiktanwa bersanji. Oy, pembetian lagi ang uta kitab di debak ngatawan ang uta pembetia unon to na maana niyan. Kabayran na isasabuta. Sara ka di may pamanang ta yan Nabi salamu alayka. Nanana andin ni kapakaw masagi ang kutuwa kuan. Adna kuan ro lyrics ro. Na andin ni kapakaw maroon na saad sa mapuri kalito. Oy, nanamiya kuan yan ang tamang amik. Oy, na mamagupi sarud na taw sagi ang kutuwa amik. Oy, mga mata nga kuan. Pamanagira ko na kasi nga apusuta katiktan to na ni agama. Agyang kay lagi dayo kuan kangita-gita lagi dayo miya sablaw sa agama. Gina ni kap maulidan Nabi na inutan wa separn katawan tanu auditan waya kaalangi kumabalaga na magndud tanok mangko paka asal maka pena ko to tanok man kami pena ko to tanok man sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si Allah subhanahu wa taala na ikalak tanu akis wallah ikalak tanu sa Allah upamana na baaya buah kapakal aparatiatan ko Rasulullah na agiang na maulidan Nabi. Uy. Unta ka ba sa tanwa di tanu di pangdo sa madrasa so kaya pagintaw Rasulullah. Uman tanu managsuing ngaran Rasulullah na aluin tan. Uman Jumaat na talapakad na nga di tanu sa kapsalatan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tanu di pagintaw agiang kaya sunatu Rasulullah kini pagintaw niyang kuagama. Nagina ni titu kaya kamano to nakabayar kita ng Rasulullah. Kana bagyan nga nakap maulidan Nabi. Apa man timu-timu tanu na pumagiday tanu. Pemitin tanu sa ami kakataon tad na ginamani ke pagusuran yan. Amay ka di imarn. Nana miyakwad na kiya ko rawa kaso bubaya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ang ori penwallah malu ay miyakatas. Na aya pa kauriyang usi. Na pananggila iniyo wagi ang kaya mga tao adi manulong sa bid'a. Wagi ang kaya mga tao adi manulong sa bid'a na aya miya kalala kasang kapaniran nakapiyamang bela na mga hadith. Inuigira sa kan ada sabut ako mga hadis na katangon na tiga ito na mambiwan ni mga hadis adi di pamatian nagyang kaya mga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di ka pamamilian kaad na ini pangangkubong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na maluy tanurong si sa bangay ibarat na aluin tanuan ton ono ni kaketudutan don sa giyang kaya hadis na binititu atiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagi mabegra kasang kapan nagyang kaya mga di manulong sa bid'ah innovation ay malagna itatayakiran na nga katiru Rasulullah na may kakidig ka na ba katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na padunagi ang kaya pa man nakatiru iran at tinamanzara qabran liwalidayhi aw ahadihima kutiba lahu hajjatan mabrura na yun namyan nagtanwaya sa adin sa mami sita kukuburi ina iyan nagusya ma iyan udi na isakiran kung gagawi ko Jumaat na lagi duminay haji. Inuiran na pagumbalyag yang kaya hadith. Paguyag ni Ranso, lagi dupsuan ng mga Christian, araw ng mga patay. Uway, so tingong mga lokstan uguan ni tudiyo record. Didi ka miyada. Na paguyag nila nagyang kaya tudiyo record. Na, aya ka rin na sagyang kaya hadith na kanaba katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa mga ulamaul muhaqqiqin
Na pilu ba yang kaya hadis na tira na yang kaya hadis na wa fi isnadihi Muhammad ibn Nu'man majhul. Yang kaya hadis na pedam yang tulu na sa kini Muhammad ibn Nu'man adi dikatawan nata ini atau. Da kedegan sa bangsanya dikatawan nata ini atau. Pama ko na bon ini sengit sa giyang ko to pamana sanad. Malutan minum. Nah, ikadua akitindutan usi sakna bini hadis. Na ino buwag yang kutuwa din di pamakalangkap na aya kala ibala so kapamisita ko kubur adiyamat na lahir ko miya kapna haji na ino buwag ditakili sa mga kuburanan sa Pilipinas sa buong puso. At yan ba saya kakuhaan sa miya kalala abalas? Kalagi ko di manay haji na ay ino kong pilipas sumo umadiyamat sa nga mga kuba igira gagawi. Ada bu ba takili di magura-durad sa mga kuba ni igira gagawi. Aton di emalag na pilalungan niya sumadakla tao. Kadi mambang bual sa mga hadis ay malag na pinupun yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naknaban yang buding gulaw-la. Giyan ay paman nakapan ang gilatan. Pada na mga hadis at pumbarniran. Nagyang kutuwa sa kung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira apa man na adna piya ka pangaruman yan udi na piya nga ruma. Udi na miya nga ruma. Na simbura kung sa kagya ka manuto na kurma. Oway, simbura kung sa kurma. Nagyan ka na hadith na perlu ba niyo kung mga ahadith as-sahiha kadaon. Oway. Maudu, piyang ba na hadith. Oway. Upama na kinakal ka sa Rasulullah na inisuguyan na kasasala ko panganan ka na ba niya na ipsimbura na nga kurma. Upama na inisambura ka sa kurma ami kawi nga tao. Miyang ulugro, upama na puro tunumapi ama man na kinyan. Paman ausarang nga kalaka. So Rasulullah na ini sapar yan. Uba nga kagya ka manuto na di sa salaso panganon kan. O paman ad namin bitira na simbura ka sa margas. Kapag isra po to. Banam ya si makaminita ka margas sa pumuruto na nga madakla tao. Kagya sunna to Rasulullah. Jadi paman naklaklaro paman na piyambang buela na mga hadith. Ang masusurang-surang yan sa upaman na mga pedakatiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naku na tapangin ka, nagawin ka na sambura ka sa marga sa kaagya sunna. Na rin na tiruang ako mga tawa po papamurutan niyo ka sunna na. Antay pumuruton. Na uda mamuruton, ato na miyang gulaw lang ka, sunna o kapag israp. Miyag israp ka. Uway. Liyak-lak ka yung kutang marga sa banga din ni sambura. Kaagya pa man na tiga sunna. Kaso Rasulullah na di man namurak sa kurma. Gitu ya malag na. Kapag kapagin ng katano, inuiti lang siya mga haditha iyakuan, piya mga mbuelan. Pada pa na hadith, adiran di pamakalangkapan, nakabukagan. Nagyang ko to hadithu Ali, hadith kuno Ali, at tiyan na iftatih bil milhi ta'amak, aw alaykum bil milhi fa innahu shifaun min 70 da. Pitero kuno Ali, pitero kuno Rasulullah, hay Ali, bago ka kena akan nga tetep sa timus. Oy. Awiyang ko ta tigira na kapdi-pdikan ubo na kuan. Dangan no tetep sa timus. Kagiyan na timus na baka bulong sa 78 niya kita. Mga hadisiran nanan. Nagyan kana na hadis na perlu ba niyo kasi niyo bu ng katuong kung mga kita bu mga Syiah. Yan na hadis. Kaso mga siya na mimbubal sila sa mga hadith apyaki pagapili dira ng mga pamilya Rasul na susabag yun na ipagakal kong madakla tao. Uway. Kas tumusok ka to kawin niron. Tumusok ka kasawer ka no. Nagyang kaya mga Shia. Gugyang kaya mga Sufi. Na ayam niya kalala liyo ko kapkididagirang upagtaw. Na ayam niya kalala akwan si ina amay kamadi bila pad nagyang kay Sufism. Sufi, tasawuf, sagyang kaya mga ingat na kaswatan wagyang kaya mga ingat amiyaw yagu nagyang kaya Sufism. Na so Sheikh na muntod, diro din dunga-dunga agyang kutua Sheikh na pagkisujiw na pembagan sa pera, kaaya para tera nun na so Sheikh, giyang na mga Sheikh ang mga Sufism na babagan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kadato apkarilaan nirang sutaw. Babagan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kapara kadudangan niya nakagiyakaman ito na mimara kataka. Naginan, giran di pangwartaan sumadakla Pamana, datano pa na yakamasay sa Pilipinas, kada sirang panakagya ka manuto na makambakaw.
Nagupon sila makambakaw na kilay niwanan. Away. Aad na kagya kamanuto na pinabi-nabi. Ad na declare niya na sa kanya na awliya. Karila ang kaniyang udusang ka. Bakas yung mga niyan, sagyang kuto kagya kamanuto na hadapan niyan. Away. Ilan yung sa YouTube, lakayan niyo, type niyo ron. Anto na yung mga activities ang mga Sufism. Kilay niyo. Away. Nang tabas ako kanwa. Naman lagi dung mga siya. Isa ko miyaw na naditanud ni Tiron. Pumakalang nga pa ng mga ulama. Panagilan tanwa nga mga siya, kagupuon siran. Makambakasagyang kaya Pilipinas na ipagapaliran sila nga mga ritualiran. Apulimbitan na likod, panggandangan arar. Igira asura. Na di Tiron sa bigin na banarya mielay niyo ron. Na imato na mielay tanud. Mielay tanud. Sa Quiapo, sa Manila, sa Zamboanga, hindi kayo mau asuran na miya kaliwag yan kaya mga siya. Malagi cuta tapok sa nga ng mga building, panggandangan nila nararabiran. So sabihin na diyan ni pamupok na uloiran. Lagi da nga mga Sufism, andit ni kapaka pamana ka normalize yan. Sir katano sa Pilipinas, nagyang kaiya pakilitano sa mga YouTube, mga Sufi, pupakisimba, sujudan, kumbagang sa pirak, asar ka kedudangan yan nakuan. Miya kakuha ka sa kabarakat. Nagina ni kemasaan tanong. Ben yun netiyo ba? Oy. Pada pernah mga hadis. Oy. Di piyabang bala ng mga taway. Nagyang kaya pa man tigiran na pitero kuno Rasulullah. At yan naman azzama maulidi. Kuntu syafi'an lahu yawmal qiyamah. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min adh-dhahab fi sabilillah. Malon yung man geda-geda, wala nga lang isabot ka, di ka mabumakap maulidan Nabi. Ayan kaya, Pitero kuno Rasulullah, asad sa sila-silaan yan, so kinimbawa taan rakan. Na siya pa atanakan sa alungan na mauri. Asad sa makang gusto sa sala debu dirham. Siya ko kinimbawa taan rakan, ay malag na pumaga na. Na lagi debu uminggas to, sa lagi dupalawa bulawang sa lalangko Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nga lang yan sabot ka mamunati ka. Siya nga nga nalipat. Apia sangiwo mamapa ka na. Tika tayo bisa makanggusto ka sa salada dirham nakuan. Binaya pa kay siya. Badang panalawan ng mga sahaba ang malaikakwa sa balas. Badang panalawan ng mga sahaba basta amatiru Rasulullah akakuan sa balas na di sila nakagya kamanuto na penduwido na panggalabak niran. Pumra-amra nawa. So mga sahaba na Rasulullah na gumirawa kailangan na ang mga kuda. Kapag usan sa lalangko Allah, nalangwa na saan sa mana itamo ko mga sahaba, na keraw niya, na palayan niya ipamasa sa kuda, ay suporta ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inuad na miya batiya tanong. Aso mga sahaba, na mikurban sa magato sa unta kaagya maulidan Nabi, miya kalalay balas. Inuad na kinagtanong aso mga sahaba na sumiyumbali sa magato, gato sa nakambing, sa maulidan Nabi, kamiya kalalay balas. Nada at pa man na subsa iso mga sahaba na miyaw rin sila sa balas kasakatan ni kuwan miyaw naon ginano pa ma ikapanang gila tanong mga bangsa ko sa panang gilaan tano agyang ko to ubat tano miswaswa sa giyang kaya mga tao way mga dagtano piya-piya mangingisi tano piya-piya liwanagan tano puso tano way liwanagan tano puso tano ka mata-mataan na yang kaya agama na udi tano mipasud ko titu ini kidi onu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto mga sahaba na kiyawatan ng tano miyada tano mata nga miyada tano gupun tano makasilay ko ini kidi onu Rasulullah gusto mga sahaba na miyada tano sa kano mga pagariya miya mga tablig na pagin ka kano pagi nagkakano ka 1982 kaya pa ka umao tablig sa Pilipinas. Na ino. Ini po 1982 miya ka umasok tablig sa Pilipinas. Baad na panulong na tablig lagi daya. Naku na, pamimikiran ng ano ko na. Yan ako ayamar ka sa tablig nagi benderenged. Miya kapirat tanong makapmaulidan nabi sa benderenged. Panunusin niyo ko na. Apia sumiya kaisa. Mini transfer man so markas sa Abu Bakar san sa basak malatalat. Miya kapira kagya kaman ko na makapmaulidan na bigyan ka na masjid sa Abu Bakar. Da.
Natiyo pa man na miya ka pirapuli ni Rabu na dinyo di ka tablig. Na nagupna ikyumag yang kaya maulidan nabi. Nakisuwa-suwa ka noon. Pamimikiran ka no, ka apya so i'lan na susabagi na kalipatan yan. Ito na di tano di pag-ilan. Aya po iptugumpi tano sa dunia sampai sa alungan na mauri na paratiyan tano sa wala sa titua paratiyaya unutan tano sa Rasulullah sa taruto. Nagina ni ila, gina dito di tano di pag-ilan ng mga tablig. Na nanto na ano na yung aswatan no iman to. Di tano pagunutan sa wala. Di tano pagunutan sa Rasulullah ka subhanallah. Pamanadid na imasuman. Yung tabas ako, uba ka no, maakalo mga tawa, tetapok sa tablig. Uway. Kamataan na duang ka no. Uway, duang ka no. Ngayon no, na nagyang ka bid'a na diya tetas. Diya tetas ka pa man na Allah subhanahu wa ta'ala na diniyang po kadaagan, na ayabu po kadaagan wala na susunna. Uway. Kapakaya ad na mas abalo manguntabing so bid'a. Ugiid na diding kapakay. Ubay malag na matatap sa dayon. Kasusunaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya kambakan si iku mga Muslim aun tuli paratiyaya miya kambakan si iku mga ulama asya butiran su titu sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mga bangsa ko alway miya katas na panintaan na miya kuatan andaw sa giyang kaiya kay saya tano sa giyang kai titu ahkab naraktan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naguanto na uno ni Pak asal lagi ang kaya maulidan Nabi di ganop kiswa-swa si kumanga tawatira na ipkagutan sa Rasulullah kada lagi tanong apa mana kebubayan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamang umanis nin na langon na kaya ahlu sunnah wal jamaah ito nandi isnin na miya kapusa. Uwe kaagi sa Rasulullah na sunatin na ya kapamuasa. Na naso mga sofi na apis nin nagabasta maulidan Nabi na basirang pusa. Iting kakan apang galabakan nila nagbasirang kuhan. Iti sabab balasan tanu wala sa mapya pangita minisampayarkan wag yang kai makampat usayan nakaliwanagan kanuron liwanagan wala sa mga pusutano tatapan tanu wala si kusunna na ilides tanu nen si kubida sa tanu buya tumana subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.